DXDC Radyoman Report. Gikumpirma sa Bahada Police Station nga walay foul play sa kamatayon sa usa ka 17 anyos ka babae nga namatay sulod sa boarding house niini sa Block 5, Lot 50, Ruiz Village, Barangay San Antonio, Davao City. Sa eksklusibong interview sa DXDC team sa best friend sa minor de edad nga may unang nakakita sa patayng lawas, gisaysay niini nga kagahapong adlaw Lunes, pasado alas 10 sa buntag, nakamata na lang siyag kalit kay nanamilit matud pa ang biktima sa iyahang damgo. Dihang gipukaw na niini ang biktima, wala na kini galihok ug nakumpirmang wala na usab kini kinabuhi. Bali ikaw, Miga, pagdamgo nimo, nakamata ka, gipukaw nimo dayon siya. So muna to ang senyales nga murag dito na namatikdan ninyo nga wala na gid siya kinabuhi. Ano siya tabang sa ko. Unsa? Siya. So Tabang ka dili na mapukaw si Tri. Pag sulod na ko, wala na siya pulso. Isaysay sa mga higala niini nga kauban siyang kwarto nga gihilantan ang biktima datong Domingo ug wala kini gibutyag pa nga lain nagihambing balatian. Nasubo ang maghigala sa kamatayon sa ilang best friend ug nailo niini ang iyang usa ka tuig nga anak nga babae. Gisugyot karon sa kapulisan nga ipailam sa autopsy ang patayng lawas sa 17 anyos nga babae aron masuta ang cause of death. Samtang gibutyag sa admin officer sa Padre Pio Funeral Services ato sa pagiginabi sa atong team nga wala na nagpa-autopsy ang mga ginikanan. Nitabang usabang funeral home sa pamilya tungod sa kapobrehon wala kini ikabayad. Gihaya karon ang biktima sa ilang balay sa Barangay Tibuloy, Toril, Davao City. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. Tatak RMN.